Hapit nga, Leo. Nakasugod na si Ben o inuman si Norbert. Mga pasagdi lang ko ninyo. Ang ako lang ninyo, maayaw lang mo pagpakita kang Carmen Mercader. Kung may mo panago lang mo sinyang kwarto kung i-asya din sa to. O kung may mo, kung dili ba mga akaw mo. Manuni, magawas mo din sa bahay. Mananabog mo sila, mag-morning. Ano na lang inyong buhaton mo na akong hangyo ninyo. Bart, tingalig na limot ka. Selebrasyon sa atong apo niyang gabi eh. Birthday sa atong mga apo. Ay kabala ka. Okay na ang selebrasyon. Ang abin ninyo, magmuntar na ang taga-catering services alas 4 pa lang. Magmuntar na sila. O akong paniguroon, mawa pa yung stress, mahumanan niya sa among pagmadyong. Lo, anhin na lang mi sa bahay looy. Aron magkuyog tang tibok pamilya ipadaw na to sa KTV karong gabi eh. Inyo dahil, si Christine. Okay ra daw kay taksa na nako si Judy nga. Siya na lang akong ipakuha ni Cristel ini padung ay nagkika nila sa KTV. Maikog sa tasong amiga eh. Okay ra kay na si Judy dong eh. Nya dong to anong sid ang sakyanan ug ang driver ni Lolo. So wa kay angan kabalak-an kang Judy. Nya no. Nga to sa aming sa kwarto kami ni Lola kami tulo kay mananaw ni DGP. Sure, Mia. Ang importante, na daily mo makita sa atong bahay din sa ato ni Carmen Mercader. Sige lang. Anong nasing? Kinsa man ng pagkaon, magsuot na imo ng styrofoam. Ako ni dad on sa underground ko eh. Ha? Ngano ko taon nakagawas na Delias underground, ya dad ana noon mo pagkaon, pagkatoy-toy nimo ising oy. O pa man ko kasulti ni mo goy no? Nga? Dili ni para kang Dahlia uy. Para ni Pauline. Ni Miss Pauline? Ngano mas Miss Pauline? Ay mo gibanos ni Dong Ramel magbalo dito sa underground. Pagkatoy-toy nagagawas na Delias. Si Dahlia. Mayra. Mayra pero luoy ba ya sa kuy uy? Looy ka nang kumagat. O lagi Inaangay pero kaluyon oy. abigod ni mo mabdos manggod si Dahlia. Si Delia. Ay, si Miss Pauline. Si Miss Pauline. Ano? Sayop ko na. Ngano na mablos? Naunsa sa ko yung tanawan. Oh, niresulta di ay. Oo. Siyaan ba di? Mao lagi. O niya, mauna maluoy lagi ta kay mabdos ba ya? Itaw, sino? Sasangan na lang ba sa bata sa iyan sa bakad? Sige, hot din lang ato sing. Aw sa mo kuyog ko. Ay nila uy, kuyog-kuyog pag yun. Ako na lang. Sige niya. Ato sa kuha. Sige. Manaog sa kung ato sa underground. I-regards niya kung Miss Pauline. Ako ingon nangumusta ka goy na in love dahil ka puling goy. Mingaw ka niya goy. Imingaw ko siyang papa. Ang ragkuhan at malay. Di na makahimo ka ng paka-paka sa iyang armalay goy oy kay. Wa na mo rin ni kunsi na baya na siya ron kay. Nala, sige sing. Ayo-ayo dito sing. Sige goy, aris ako ha. Oh. Masarap itong flashlight ko. Oh! Kana! Kung saan mo kita dito sing, hindi ka mag-vlog flashlight. Ay, di ara. Sige. Nakabawas ng akong amo, si Delia Mayra Mirisi! Nakabawas ng akong amo. Ngit ba sa dinis underground? Uy. Mados mo kita ani ron. Tiguwang na rin bata. Wala, uy. Kaluoy tao ni Miss Pauline. Ito, nag-iigdaw ni... Ay, salamat. Hayag na. Miss Pauline? Miss Pauline? Miss Pauline? Mata sa pagmata. Pagmata aron magkakaon ka. Kalain mo baho din niya. Kalain mo baho din niya eh. Miss Pauline? Mata na. Mata aron magkakaon ka. Dali pa mga nagkaka. Kalisod ba ni mo kainit ang uy.
Bibi. Kauna itong imong baat, be. Aloy, ba yan ni mo, eh. Ikahugot basta dani di ay. Sige, kaon, ha? May tanti ka, ha? Masa ko din eh. Bisod ako. Giluot ko sa akong kaugalingon. Maglain bitog baho, eh. Ano sa mga karon? Magawas ako din. Miss Pauline, dili taon mahimo, eh, nga magbuot-buot ko. Kasukan niya kung Doramil. Sige, kaon na. Kaon og ayo aron mabaskog ka. Aron mabuhi ka. Magpadakas imong gibati, buol-guol ka. Natingali usay mahitabo nimo, masakit unya ka dinhi. Hmm? Kaon ko. Hindi ako gusto mamatay. Kaon ko. Sige, may tanti ka. Kasi Carmen. Carmen. Kami ra gyud duha ron ni Tunlas ako nun ng imong gikaon. Una sulti. Si Ma'am Carmi wa dinhi, wa sab si Dong Ramin. Kami ra rong ni si Minggoy. To siya sa taas. Gikaon og maayo ha. Wa ba siya mabalakan ako? Kinsa man kayo mabalaka? Uy, nabalaka ba ya? Pero wa man siya kay bawo nga ni aga. Pagtuon niya to among kasabutik. Hindi sa nilago ko ni namin din. Na, sorry lang gyud kaayo Miss Pauline, di gyud kayo ana. Di gyud in town kay na ako ipatyan tingali ko ni Dong Ramil. Di gyud ko magbuot-buot ana, sorry lang gyud. Haluoy na baya ako nimo bisag maldita kaayo ka pero mura baya ako gilap akong kasing-kasing nagsudong nimo ron. Sige. Sige. Kaon og ayo aron ka mabuhi. Ramin. Wala siya mo ate din eh. Wala ko niya ate din eh. Muan ra to. Tabangan ti ka paghangyo ni Dong Ramil nga buhian ka na din. Ayaw lang ka balaka. Ikaw man sad good. Imo masagod ni binuhatan good. Parila malamos Ma'am Carmi gipuy-an man nini og kadautan. Sige kaon. Sige lang. Baw ko maluoy na ni Mos Dong Ramil. Buotan ba na si Dong Ramil ba? Naingon lang siya ana tungod rasab sa inyong binuhatan ni Ma'am Carmi. Sabi ni mo sa mga nagsugo na ako nga pahatlan kag pagkaon diri, di ka gusto magutman ka. Tinuod ko siya. Makak bagod ko. Ang nang ising. Arang-arang nagmanang for the first time nagmanang na gid ka nako. Salamat Pauline. Kaunog ayo na. Tsaka yung baho ka na. Hindi anong baho eh. Mga na ay namatay tingaling ilaga. Lain magiging kayong baho. Sorry ha, murag kasukaon manungkos baho eh. Gilag kayong baho Kaya yung file ay. Pasa lagi di. Wala na ni. Paitan. Kasi imagine yun. Ayan ninyo. Ada. Kira to Sada yung barahada. Paris. Swerte ka ni Doka Bugoy. Kamoy na bundok ko sa kwarta. Kalau memang betul betul sente, mungkin ni. Saran. Ini panakit mo lang. Apa hindi ka mo gamit ako, mabuwang ka. Kasi sila, tawag mo to kabasta na ay collateral. Sige, boy. Okay naman kakakon. Mudawan ka OR o CR sa akong sakinan. Oh, okay na kayo na, Tom. No problem. Last chance din ako. 500,000 Mercedes. Game ka? Dua dosis.
Naglalakad si Sam na kawawa. Sige, Sam, gawa ba to? Okay to. Okay. Padayat ka. Kristen, anak. Ako'y gisugo ni mami nimo dinhi sa pagkuha nimo. Birthday mangud karon niya. Nya, busy kayo sila. Nagandam pa siya. Mao ako iyang gipani aron mao'y magkuha nimo. Ligo na day mo ni Mami? Medyo. Pero dili pa hingpit ang iyang pagpasaylo nako. Bad, manggod ka? Sige na. Ipaabot na ka karon ni Mami Lia nimo. Sana? Ibutang lang. Ibutang lang lang. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agi